Hi Mars, may buntag sa Intarandia. Kaming abot na gid mi diri sa airport sa Roma no. So naami diri karon sa sulod kay ni adri among hotel. Ang nakanindot aning hotel nga ako na book kay nara pod siya sulod sa airport ug duol ra pod kay siya sa terminal nga among agtuan para ugma. Walking distance rate kaayo sa among terminal so hassle free gid kaayo siya. Mao nag-book mig hotel kay grabe biya kalayo ang airport sa mua nya among flight kay sayo kaayo sa buntag. Pag humana mag check-in, padulong na dali sa among kwarto ana. Isa rin ka kwarto among gibok pero duha og gigdaanan. Medyo pricey siya nga kwarto. Nya dili ra ba kay siya ingon nga nindot. O dili man pud siya ingon nga pangit. Okay ra man siya, dako man pud gani siya space. Napod sila pa sa amin nya mao din nilang banyo diri Bitaw Mars, okay ra man siya nga kwarto, dili ra man pud nilang ka magmahis sa imong gibayaran. Unya napod sila pa TV, sumalingaw si Sofia tan-aw og mga cartoons. Unsa kay nasud sa utok ni Sofia nga gisuot-suot pa niya sapatos sa iyang tito nga grabe ra ba kadako. Bahalag magkalisod basta kay nakasuot sa sapatos sa tito. Sakto Junes buntag, pwede ka mangapi. Siyempre, well, nagkape-kape ka diha, magtanaw sa TV. Relax sa karon kay pagkaugma, larlar nas biyahe. Gani akong maguwang o wapay biyahe na larlar na. Gasige lang kog yayo diri pero gator na dahil ko ginagmay sa kwarto. Well, nagkabisi og video iyang mama, nagtanaw-tanaw ra pud ang iyang anak. Siyempre, mapil pog tanaw ang amahan lain sa nang magpaganse. Siyempre, Mars, ayaw mo kalimot mag-toothbrush sa inyong ngipon. Para di mo maing nang ba. Mars, next video na po ang uban. Salamat sa pagtanaw. Ciao!